kanimo, ayaw ka balaga kay ako mao imong Dios, ikunon ug tabangan ko ikaw panalipdan ug luwason. Klaro, no? Dili na to magkabalakan, no? Dili nimo kabalakan. Ayaw kahadlok sa mga istorya nga makadaot diha kanimo kay ang Ginoo kamatuoran dili makahadlok, dili siya makahadlok kay siya kay mag-uban kanimo. Ayaw kabalaka, no? Indugan kay ako man, hiningon ang Ginoo, ako man ang imong Dios, siya ang imong Dios na si Jesucristo, ug ligunon sa tadbangan ka ikaw panaligan sa kaluwasan, no? Klaro kayo, tapos kayo ang pulo, ayaw kabalaka, o ligunon kaniya, luwason kaniya sa tanan nimong kalisdanan, nga ma-encounter nimo, nga mga anak magsupak-supak, iampo na, kay maglaban ang atong Dios nga si Jesucristo. Usa, pasalamat ka, nga naabot ka tayong lawa, nga 74, o more birthdays to come. Makahatag ko kasangyaw kasi ang pulong sa Isaias 41:10. Imo ni isangyaw nga dili yun mabalaka kay siya nagauban kanimo nga siya ang Dios. O sa luwason kaniya sa tanang kanisdanan. Ania siya atong Ginoo nga dapian nimo o walaon ang tanan nimong mga kagulanan, tanang sakit, sa kalutahan, gikan sa ulo, tama sa alampatakan, sa mata, sa atay, sa tanang internal organs, mahawa, hawa dautan espiritu sa iyang lawas, sa in Jesus name. Ikaw gyud Ginoo kay wala kami mahimo mo, isalig kami nimo Ginoo. Usa ania nagatambong ang witness sa mga disipulo aron sa sangyaw sa madagayaon, malipayong nga pulong sa Ginoo nga masulod sa imong kasing-kasing nga hangtod sa pakturan. Kaya nagauban nimo ang atong Diyos Amahan na si Jesucristo. So ania kami naga-witness sa imong adlaw nga tawhan o nato daloy tanang gisakupan tanang mga kaliwat niya nga maghatag niya kaayuhan panalangin kaliwat nila sa inyo sa sukad karon maghimo na akong gisakupan ug ako kasayloan sa imong mga sala atong mga sala Ginoo o makapasaylo kami sa nakasala naman. Tagai kami magagayaon nga hunga-hunga nga hapsay ug maayo kamatuoran. Sukad karon ako nakansulod sa akong kasing-kasing ug magabasa nako sa imong pulong nga Biblia. Kay naa ka diha Ginoo. Ikaw akong gituan nga buhi ka sa Biblia. Musa sa Isaias 14